Mga sundalo sa Marawi City ug sa Iligan City nagpahigayon ng nagkadaiyang community pantry. Anani po. Mga nakapuyo sa dump site sa Barangay Papandayan, Kaniyugan sa Marawi City ang gipahalipayan sa mga sundalo sa 8th Cavalry Mabagani Company sa kasundaluhan, kauban ang mga miyembro sa usa ka non-government organization o NGO ug ubang mga individual atol sa ilang community pantry. Matud ni Captain Jonathan Bosque, ang operational control sa 103rd Infantry Brigade, kini nga komunidad ang ilang napili tungod sa kalisod nga nasinati sa mga residente nga sa basura mangita ug panginabuhian. Ana sa 158 ka mga banay ang nakabenepisyo sa mga bugas, delata, noodles ug uban pa. Nakadawat sab ang mga bata og libreng aros kaldo. Samtang sa Iligan City, nang hatag sab ang mga sundalo sa 55th Infantry Battalion uban ang usa ka NGO ug mga bugas, kape, asukal, itlog ug uban pa atol sa ilang community pantry alang sa 160 ka mga banay sa hilit nga barangay sa syudad nga mao ang Barangay Kalilangan. Matod ni Battalion Commander Lieutenant Colonel Rafael Franco Alano, ang mga residente sa lugar, mga mibakwit sa miaging tuig human gisulod sa mga miyembro sa NPA ang ilang lugar. Karon, sa usa ka purok sila nagtapok human naguba ang ilang mga balay atol sa pag-atake. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.